Naot ko nga I hope nga naon tayo mag-support o mag-sponsor sa among pag-vlog para mas mo abot pa bisa kanang amo yung kabuto ni bitaw nga kanang sa punto bitaw nga mo kanami nga musikat mo success mi sa among pag-vlog kay mura bigni lay na mong trabaho ako wa man ko'y trabaho na ako'y nauman pero kahit silibo muna nga nakapokus ang among trabaho sa among grupo ani among pag-vlog ug pag-reels muna nga inyo ming masuportahan suran nga katong nakakita o naminaw karon sa among pag-ani diri sa Angel Radio og nagpasalamat po kog dako sa Angel Radio nga gitagaan ug pagtaga ng among mga among suliran sa among pag-vlog labi na ni Sir Dinyo salamat kay Sir nga si Sir amoy gi ikaw labang makakahom nga siya o kining maong broadcasting nga among maduulan nga para mapadaya kita na mo sa katawan rin sa tibuok kalibutan ang sa among pag-vlog. Saan mo nun nga? Nag-quadreo, Mrs. nga, hello, uncle. Kinsay nag-away nila. Wala ko nag-away, call. Wala. Muna, kinuna. Muna nga, dako yung gid na mo ning kalipay ka niya mong pag, sa pasinsya na mo nga, among pagka-emotional, kay bunga gini sa among pagkalipay kay wa man gud mi nag-expect nga ingani ni ang may tabo o nga ingani na punto nga maabot mi ingani nga bahin nga maatubang sa inyo nga bisan pa man nga ulaw man yun unta muna nga may bawaan ninyo ug unsa yun ang among mga giagian among mga pagsulay nga adisirmi na ka abot og 100k views dili bas-bas ang pagsulay sa kana nang among pag-content ana kana yung time sa tinudlang wala mi kwarta wala gid gani mi kaon gutom gani sa among pagsayaw ana may gani kay si Idol Malcolm na siya 30 pesos nagpayta gid mi banana kiwan nga time sa kugon para makakaon mi May gani kay wa mo nang uha og bayabas. wala kay muna nga dakong kalipay na mo nga pagkaugma pa sa post paglanto sa post ni Idol Malcolm nga itaas ang views mo nga dako na mo kalipay nga ang amo ding pagpaningkamot day nga bisan sa walay kaon sorry na mo sa tibok diri Cagayan CDO kayo kayan nga nagbunga ang among mga pagpaningkamot mo nga salamat yung kayo